Nung ko sa gubat. Ako atuon yung bata ako yawa to itaas arbot armas ni dato. Ako atuon dito dapita. Uy, asa man ka padong? Naglagot ko. Nganong naglagot man ka kisa may mga kalagutan nga nagdagdana man kag armas purti dakuao. Purti pa gyud daghanang bala. Nya purti pa yung taas sa og ano? Kapag mga bangag-bangag. Asam ka manong naglagot man ka? Oh! Manong ko gubat. Asam ka manong gubat? Adto sa Manila. Patay, mo sakay pa jud kag eroplano. Kisa anong ang adto makas Manila nganong manong kag gubat dito kisa may mga gubaton dito nga purti man daghanang pulis dito army. Sundao, nang badakpan no ka. Kaya ako ay adto ko manong og gubat sa Manila. Ngano man adto makas Manila? Kay ako labanan si Tatay Digong. Aw! Duterte? Tao di ka Duterte, mao ding manong kag gubat sa Manila. Tatay Digong. Patay digong Duterte lagi. Oh, Asa maron si mo imong kuya? naganto nagkuha garmasan. Ha? Ako garmas? Oh, Ako atuon. Oh. Ako kung saan masaka nagdana masaka armas. perting lagutan ako karon. Nganong naglagot naman ka? Ha? Oh, pariharan mo na sa imong manghod na si Gabriel nga nagdapog armas kay purti sa niyang lagutaron. Nganong naglagot mamurong panahon na unsa man day mo? Nangita ko gubat karon. Kay daghan kayo nasuko ni BBM. Laban ni kang BBM. Ngano man laban kang BBM nga nasuko man nga daghan king kontra ng BBM. Kay tanang tawo ron puros na Duterte. Tatay Digong na. Mapriso mamanggani niya si Tatay Digong maong daghan kay iyang kontra sa politika ron. Ipapriso gipada sa Amerika. Ipapriso sa ICC. Ya, laban paghapon kang BBM. Akong labanan si BBM. Oh, imo gini labanan. Ha? Ang labanan man nimo nga. Asa naman ka? Matur ako kay manong ko gubat. Aw. Ato na ka? Oh, Hala. oy, BBM tika. Oh. Ikaw Duterte tika. Oh. Ah, BBM tika. Muha niyo. Oh, BBM ko. Duterte po tika. Habis ko bigo. Muha niyo. Habis ko bigo. Muha niyo. Eh, kaya mga tumatay gawas. Oh, no, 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 no. Nasaan? Wala, ko pala.